Yes, ya, pengen kita. Tengok. Isa sama ni. Gago ni mo. Boss. Ayo. Sing. Oh. Tayo balik ang manok tare. Dali. Oh, sige. Balik ka, boss. Okay. Oh. Asa wala na yung baligya? Asa yung baligya ni Mario? Kani sila, tanan ko din niya, kani siya, nila, sana yung nag-isama ng kuha na siya, maliwat pa. Dahil yung kinag-maliwat na. Oo. Kapila ba ni kadawag mga paano eh, suot? Daog na isgutan, daghana o ipildi. Iyo no? Oh, yan kani. Wala pa rin yung liwak pa lang ha? Hybrid ba? Hybrid na, mga gahi na. Aray, dapat dire oh. Kani. Kani, kini winindot nga ba? Gahi, kini? Oo. Kani, apil mo sa sabong. Pero, wala ikog, dili ko na. Gahi, kini apil sa sabong, di ba? Kuyog ni, laki yung kontra. Ang laki, may ibong, laki magpatay-patay na lang manok niya na. Yung sa sabong. Pero, dili ko na. Aray, oh. Aray, ando to. Aray, oh. Asaman? Kini mo diniktan. Agoy! Lo, gahi kini barog. Balokas kain dot ani? Oo. Naura ni buwang. Ang katawad sa buwang mo ni yung guan, yung bunon. Grabe iya. Oh, burdi na ko ni bligya, lagbit patay lang ka ni. Mga naagor na sa autotintot, authenticity no? Oh. Dadi lang ko ni bligya, kita. Dali, baligyan niya. Asa mga uban niyan? Ini kaya hatag na mo ni. Ila ni budget mo day. Paano mga 3,500. 3,500, mga 3,500 kung budget. 5. Ini Mahal mga manok, boss. siyempre, isang kong ko naman. Gahi ko na, ari ko. But manusik ba ni? Manusik ni dili. Ang bili ko naman musik no. Adil. Nagkapuwa naman ako. Ano manusik man ni siya eh? Ito sig di ka di ay. Sino mo ni manuka ni? Di niya ko ni baligya ko ni ay. Pilahon man yung manok ka di ay. Chiko naman yung dyan naman eh. Suko. Musik. Di, ayaw lang ibaligya. Ha? Ayaw lang ibaligya. Ano na ko ni baligya eh? Ayaw lang. Ako. What ka imo na ibaligya? Ana. No. Nya, nana kanya pilihan? Malitan si juga na dito. Nana kanya pilihan? Si juga na dito. Nana kanya pilihan? Wapon nukaw. Nya, nana kanya pilihan? Wala. Wala ko na pili. Paano masabi? Balik. Balik nga ka? Balik ro. Ay, balpak. Manuka ni. Manusik. Ano no? Lang eh. Sige. Wala. Di ba ka kanya pilihan sa mga manok ko? Wala kay kung mo tinang itari na kauba ka. Sige. Sige, Dala. Come ni. Tingog. Ayaw, di ba? Gago mo.